Ganan ka na. Kani amo ganahan ni ani. Awa guys, sa kalami na guys, oh. Basta magwit matik na tay sudan. Matik na guys. Hi guys, good morning. For today's video guys is kani akong partner is wala jud siya biyahe karon no. Feel at home ra jud guys siya. Wala siya biyahe so mora ni yang trabaho karong adlaw guys. Work all night but I feel so calma. Higda lang, chill lang, relax lang. So karon guys, is wala man siya biyahe. So understood jud nga. Karon sad nga adlaw wala po bisudan. Eh wala man siya biyahe. Nya kay nakanahuna man ko nga na may mga binuhi diri guys, na may mga binuhi nga manok. So magkuha na lang mig isa ka manok diri kay among sudanon. Sudanon mo para paniudto ba? Oh. Nya, magkuha na lang tag manok gani kay atong sudanon. So karon guys, muha mig manok. Naatay ka ad. Wala tanglad daw, mo din tanong kay nang tanglad. Og nag-start na kog haling diha guys. Alas 10 jud ko gasugod ana og haling guys kay atat gid kayong isa. Ako na tag manok kay ato nang ihawon. So tara. Pili na tani guys kung unsa naman manok atong dakon. Tara guys, nakuha na taong manok. So, kung ready na dito itong paniudtoan eh. Ayos! And then, nag-slice na kong lamas. So, kanina dito mong lamas ang available dito sa mong balay. So, bahala na nga kagamay ng lamas. Ang importante, maluto siya, makaon siya, makapaniudto may karong adlaw. Og sagulan na to og kapayas para lamion ang ato ang tinulang nga manok. Tinulang Bisaya nga manok. Basta na kay udto na. Hiluan nga to ang sudan para udto guys. Kani jud akong pares guys, nagreklamo jud ni siya og ngano kuno karon pa ko ra ka decide og luto aning manok nga Bisaya. Kung nagplano pa lang daw kuno daan nga mag-ihaw og manok, sayuhon na lang daw kuno niya og luto para daw kuno mahuman daw sayo og makapaniudto pud og sayo. Napugos ra pud siya na pagluto ng orasa guys kay wala man pumisudan kung dili pud siya magluto kay wala pud siya nimbiyayan ng adlaw. Apit na guys. Apit na mabas mo. Tas dili pa jud siya pa-disturbo nga siya ra jud kuno ang magluto pero ako daw ang magtimpla kay wala daw kuno siya salig sa iyang timpla pero siya ra ang magluto. Sumoro gyapon ang istorya. Ako ra gyapon ang nagtimpla. Samtang galuto na siya pati pang banhaa. Si pangutana alimugmug kay siya. Sumaminaw na lang ta kay masuko man pud og dili paminawon ni siya. Siya na lang ta gusto akong ipa-voice over pero dili man pud siya kay ngiladan daw siya sa pamina sa iyang tingog nga pating basaa. Kapayas. Sa amo ang magudiri kung magluto mi og Bisaya nga manok, mo jud imong redali, magkuha dayon mi og kapayas para among isagol sa among tinulang nga Bisaya nga manok. Iyara ta sa pagluto guys no. Professional ray nakahimo ani pagluto ah. Ano ba do? Dili pula ba? Wala na. Bukid na ta guys. So, nadukot man itong kanon guys, kaya pamabaw man gud ang bahaw na ito ani good. Kaulan na jud guys. Ay Ato na nga unon. Kaya mga unon na udto na. Nagdaw na jud siya hukad guys, kaya pati na doon niyang gutuma og nahuman yung among pagluto, alas 12 na kapin, hapit na jud alauna so, gadaw na jud siya kaon guys. Now you're all that I want inside. Imagine we fell in love on that winter moonlight skies of you.
O karon guys, ni ato mi diri sa lungsod, aron mo palit mi sa tsinelas sa akong mga anak. Kaya akong mga tsinelas sa akong mga anak nangahurot na jud pod-pod. So musulod mi diring dapita guys. So nagpabili na jud akong pares diri sa sidecar kay siya may nagbantay sa among batang kamay. So kami ra pun tulo ang musulod diri guys. Kay mapili-pili lagi mi sa mga tsinelas ani nilang duha. So silang duha akong palitan guys kay perti na pud yung luuya. Ang ilang mga tsinelas o perti pa jud kay gawan sulod ang tindahan na. Ano? Sakto na na. Ganahan ka na? Kanay mo. Ganahan ka na? Sige. Kani amo ka ganahan ni ani. Og namili po kong chinilas para sa kuha guys. So karon, unsa ka na mi dira sa mabaw kay nangita sa ko og t-shirt para sa akong pares kay mapapalit lagi pud siya og salina. So ni-try lang po may eksaka diri kung naba may mapilian. So wala man ko napilian diring dapita guys. So hinglaog na lang kuno para mo adto ko dayon sa counter kay mabayad na dayon. Kung gihuman ninyo ni video, salamat kaayo. Diri ra ko to mga akong content. Thank you for watching. Bye-bye.